This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Padayon nato ipadangat nito sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa o katilingbanon ng mga katuyuan. Lakip ni ini ang kapahulayang dayon sa tanang ng amatay, kaayuhan sa mga nagmasakiton o kaligon sa mga nagatiman kanila. Ibaya usab nato ng ato sa Dios ang hamili ng mga panginahanglan sa tanang nga nagsaulog sa langadlaw na tawhan o anniversaries karong bulana. Ug ang tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Manaw sa kalimo. Hinulsulan ta karon ang tanan natong mga kalapasan aron kita mahimong andam sa pagsalmot ni ining balaang mga misteryo. Thank you.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dada kami nga nasa langit ang gisad nga kabilin. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo may padayon og balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan ug miabot siya o milingkod sa ilalom sa kahoy ug nangalias siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Miingon siya, "Maayo pag mamatay ako, Ginoo."
Unya, mihigda siya ug nakatulog ilawom sa maong kahoy. Unya, may anghel nga mihikap kaniya ug miingon. Bangon ug kaon. Mitan-aw siya ug nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon ug miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya ug miingon. Bangon ug kaon kay tingali unya dili ka makaagwanta sa panaw. Busa mitindog siya, mikaon ug miinom ug nabaskog siya. Ug nakalahutay sa iyang panaw sulod sa kapatan kaadlaw ngadto sa Sinai ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maani kanunay sa akong baabang. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog ka na ako. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo, o kitubag ako niya. O giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Aron mo sanag kamo sa kasadya. Ugang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit na tao na mati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlukon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila.
nagdangup kaniya. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na nga garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-ininsultuhay. Hikalimti nga bisan unsang kaligot-got. Hinunua pagkaloy-anay kamo o pagbaton o malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. O pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga maysama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama nga mahumot nga halad sinunog nga nakapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Ang mga Hudiyo nagbagulbol bato kang Hesus, kay miingon man siya, "Ako ang pan nga gikan sa langit." Busa miingon sila, "Dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit?" Si Hesus mitubag, "Ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas ko ng amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan makakat-on gikan kaniya. Muari kanako." Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo,
ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan, dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsunan gipadayag sa liturhiya sa pulong nga sa pag-abot sa hustong panahon gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan ang matuod nga langit nung kalanon. Ug ang maong kalanon nagtanyag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana, unsang matanga sa kagutom ang buot tagbaon ni ining maong langit nung pagkaon. Makaigsoonan, ang kalibutan nga atong gipuy-an, dili gyud malimod, slowly but surely is becoming anti-Christian. Ang kalibutan nga atong gipuy-an, sakto gyud ang Biblia, giharian sa yawa. Nganuman, kay ang pamaagi sa kalibutan nga nagpasulabi, pamaagi nga mocking God. Talawa gud ang mga trending, mga viral nga mga butang nining kalibutan na karon to use modern terms. Unsa man ni sila, mga butang nga naghimaya sa Dios? Murag dili. Mga butang nga naghimaya sa angay ikauwaw. Mga butang nga nagdayeg sa angay sa wayon. Oh, latest Olympics on sa ilang gibuhat nato mga Kristohanon. Pero kayo. Tanawa ang mga kanang na, mga kasalida na social media, tanawa on sa gibuhat ani, ginormalize ang otherwise abnormal. Ang makauulaw himoon nga normal haron di na ta matandog. Di na ta ma-shaken. Munang anaron ta. Pirmi na tumakita. Pirming madungog. Inana ang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Ang mga naningkamot sa pagtuman sa kabuton sa Dios maunay maapiki. Maunay mahimong daotan. Maunay mahimong salawayon. Maunay tawgon o mga pangan nga sakit kaayo. Na karon, in that situation, kung ikaw wala malipay anak, kung sa imong hunahuna, makapangutana ka Ginoo, naunsa na ni? Ginoo, nga naman ni? Kung naa ka anak nga pagbati, kanang imong gibati mo na gitawag og spiritual hunger. Ang gihisgutan sa Matthew 5:6, ang gihisgutan sa Psalm 107 verse 9, nga righteousness of God. Maoni imong gipangandoy, maoni imong gikahidlawan, kay nag-anamanam na ugawa ni ining kalibutana. O kanang maong kahidlaw, matubag sa manna from heaven, nga mao ang Eucharistia nga atong isaulog. Kay pinaagi na ni Eucharistia nga atong saulogon makaigsuunan, tagaan man ta sa kaligon, sa pagpadayon, taliwala ni ining makaluya nga matanaw na to maobserbahan sa ato ang katilingban. Ang Eucharistia nga atong dawaton sa subsub nga paagi, mo'y maghatag ka na itong kinaadman nga dili taangay maluya. Kay ang Dios naglihok, ang evil will only last a moment, but good will eventually triumph. Kini ang gahom nga ikahatag ka nato sa Eucharistia. Maghatag usab din natong kadasig usab sa pagpursu
sa mga butanga mulungtad, dili sa mga butanga lumalabay. This will give us wisdom to realize, okay man ang pagpaningkamot nga maarang-arang ang kalibutan nga atong gipuy-an, okay na. Nga magpuyo ta og disente og komportable nga kinabuhi, okay na. Pero pinaagi sa Eucharistia nga atong dawaton makaamgo ta, kining tanan nga akong gipaningkamutan nining kalibutan na lumalabay. Wa gyud koy madala ani. Ubusa gamito nato ni sa pagsiguro nga mahimaya ang Ginoo. Ang mga butang nining kalibutan na makaigsuonan lumalabay. Busa di nato ibaylo ang mga butang nga mulungtad sama sa pagtuo, sama sa paghigugmaay, sama sa pamilya, sama sa kaligdong, sama sa katarong. Naipanultihon nga nagkanayon nga kuasara, few moments on the lips, a lifetime on the hips. Adungog mo na? Yan na po'y obispo nga nagkanayon, daghang namatay, mas daghan ang namatay sa kutsara kaysa espada. Unsay mga punto ani? Human appetites usahay mo hinungdan nga gutmunta spiritually. Ang pagpatuyang, ang pag-feed sa atong human appetites. Kung nagtuot nga maghatag ka na itong katagbawan, bali. Physically, maybe. Pero psycho-emotionally, spiritually, a vacuum would be created kung patuyangan na ito ang itong mga tawhanong kailibon. Kung maunang ipahinumduman, tas itong kasaulugan karon, ang Eucharistia, ang manna from heaven, kini, gikinahanglan na ito sa pag-nourish sa atong spiritual life. Unya mo na itong pangayoon sa Ginoo, a few moments from now, ato man siyang kalawaton, atong pangayoon gikan kaniya, Lord, as we try to make this world far better than we found it, never allow us to lose sight of heaven. As we try to live our lives here on earth in a meaningful and purposeful manner, Lord, help us fix our gaze on you. And may the Eucharist we receive strengthen and nourish us as our food for the journey. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, salalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanong sa anak, dungan sa mahanong sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig sa Dios, atong mahigugmaong amahan, mudangup kita kaniya, dala ang atong mga pangamuyo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pag-ampo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, mamahimong timaan sa paglaom niining atong kalibutang buak, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios,
nga ang tanan nga nagatigom ni ini karong pagsaulog sa Santos nga Eucharistia, matudloan pinaagi sa pulong sa Dios, ug mabusog sa iyang lawas ug dugo, ug sa ingon, makabaton sa kahingpitan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan ug kaalim pinaagi sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ako ang urong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton nga nag-antos sa balatian, mahupay sa makaalim nga presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ako ang urong Dios, dungga ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amorong Dios, kada amo mga pagampo. Nga ang mga matuhuong mitaliwa na gikan ni ining kalibutana, makinabuhi, makadangat na sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, dungga ang among mga pagampo ug pasinatia kami sa imong kaalam ug kalumo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga gamhanan, maghatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan. Ug himuwa kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Agaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom
diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama ka namo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo maoy naguli iniini ka namo pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, ikaw amahan, nagidayag ikaw nga makatarunganon sa kanan mong mga binuhat. Pinagi si mong anak sa Hesus Kristo, among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad, alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ani akin mga gasa, himo akining balaan, pinagi sa gahom sa imong Espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa imong anak, na si Hesus Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat kanimog miday, mipikas, og mihatag niining ngadto sa iyang mga tinunan, og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabong miday, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
sa paghandom sa kamatayon na giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabanha ug sa iyang paggayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos og buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli ka namo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan siyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir o sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo ngana sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mo mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ugliha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pito na to karon ang atong mga pag-ampo o pagdayeg pinaagi sa pag-awit sa pag-ampo na gitudlo ka na to sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo ang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Badasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kinahimo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pagkabulahan atong gidapit niya nga muambit na ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Ang sa'y gawa'y kabang
magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat ngay mong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuohoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ato'y ampo ang ato makaigsoonan nga nagmasakiton ug sila nga nabugatan sa mga palas-anon niining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pag-aantoson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsoonan nga masakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kiniyamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon sa unahan, ang kalibutan nga atong gipuy-an naningkamot nga ma-desensitize kita sa mga kadautan ni ining kalibutana. Muna nga inormalize, pirming idalit, pirming itanyag, pirming ipadungog, pirming ipakita ang dautan haroma. Desensitize na ta. Ang Eucharistia nga atong ikalawat mo'y antidote. Mas masensitive kita unsay dautan o unsay dili. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.